Istorya kabahin sa unggoy ug usa ka buaya. Ambot ko nakadungog na ba mo ini pero ganahan ko nga isa-isay ninyo. Usa kuno na kadlaw dunay usa ka buaya nga nasaag didto sa usa ka may kakahuyan nga nagkuan sa tubig ang iyang sanga. Kunya dunay usa ka unggoy nagkapyot-kapyot. Ang maong kakahuyan daghang kaayong mga prutas. Pagkahuman ang maong buaya gigutom nangayo sa unggoy ug prutas. Guy, tagay ko na ng imong gikaon. Ang unggoy nga buutan ni hatag pod sa buaya. Pero ang intention sa buaya sa paggagamigol sa unggoy kay gusto niya nga tukbon ang unggoy. Ang unggoy inosente kayo way kalibutan hatag-hatag lang pod. Hantod tungod kay abdi kayo ang unggoy, ang buaya wa kahigayon sa pagtukob sa unggoy. Pagsunod adlaw ni balik ang buaya, nangayo na pod siya atong gikaon sa unggoy. Hantod nadugay sa sige niyang balik-balik nagkaamigo sila ang unggoy. Mahadlok na siya mukaon sa unggoy, kaya ang unggoy na amigo na niya. Sige siya kakaon niya itong mga prutas. Kunya nadugay ang asawa kuno sa mong buhaya, nakakita. Ang akong bana nga buhaya, sige na magadto sa unggoy. Paghuman ang abubho. Ingon, sige naman lang tuwa dito akong bana. Wala naman ipanahon ako. Lagot siya. Ningon ang mong asawa nga buhaya. Ako yuga ko nami, maadto ko sa imong amigo nga unggoy. Ingon ang buhaya nga unggoy, buhaya nga buhaya insa nga ayaw lang kay naghibaw magud ang buhaya nga posible tukbon sa asawa ang maong unggoy. Ayaw lang ako liadto. Hato nadugay ang maong asawa nga buhaya nakahuna-huna og taktika. Unsa man lagot man siya sa unggoy. Lagot pod siya sa iyang bana nga buhaya. Sila naman sige kaon-kaon niya ng lami nga pagkaon. Nadugay ingon siya dadira gud ko ang inyong gikaon. Nagda siya mansanas kuno to. Gadapod ang bana nga buhaya, gipakaon niya sa asawa nga buhaya. Pagkaon sa asawa nga buhaya siya kalami man day ninyong gikaon, tamis man day ini. Siguro ang maong asawa nga buhaya, ningon siyang kagalingon, kung makaon na nako ka ng unggoy, murag tamis po ng ungguya pod. Kay tamis man ang kinaon. Ganahan siya nga mukuyog pero di siya pakuyugon. Kay kabaw ang bana nga tukbo niya ang unggoy. Pero usa kadlaw nagkauna-huna og taktika ang asawa nga buhaya. Siya, magpasakit-sakit ko. Sakit-sakit siya. Niya, yang gingnan yang bana na sakit ko. Tawag digtog doktor. Nagtawag sa doktor nga buhaya. Kunya, gidrama sa mong asawa nga buhaya. Isabot ang doktor. Ingna nga ang makaayo sa akong sakit. Kasing-kasing ras unggoy. Muto ang maong bana nga buhaya, gingnan siyang asawa. Ang makaayo sa kong sakit, kasing-kasing ras unggoy. Ang bana, nag-uol. Siya, but pasabot ini, tukbon to nato katong akong amigo nga unggoy para maayo ang akong asawa. Pero di po to nako dakpon, di po maayo ang akong asawa. Ang mong bana nga buhaya napugos. Adto siya siyang amigo nga unggoy. Guy, ganahan ka maligog sapa, guy? Then ganahan man. Tana, kuyog ta sakay sa kong buko-buko. Ang unggoy ni sakay buko-buko sa buhaya. Pagabot sa tunga-tunga dito sa sapa, ang buhaya ni aksyon og unlod. Ang unggoy na kuyawan og nahadlok. Siya yun sa man mo gibuhat. Malumos ko. Ingon ang buhaya, maobitaw na nga ni unlod kog maayo kay patyon takaw kay kuhaon ako imong kasing-kasing. Kaya nga akong asawa dunay sakit. Ingon dayong unggoy, mauba? Gusto nimo kuhaon ang akong kasing-kasing kay tambal sa imong asawa? Ingon ang buhaya, ingon ang unggoy, ang ako rabang kasing-kasing nahabilin sa punuan sa kahoy. Ato sang balikon, ang buhaya po dito, nibalik sila dito sa punuan sa kahoy, og nikatkat ang unggoy, og ningon ang goy-goy, buang kang buhaya hakal, layas diri, traidor kang dako, lakaw uban sa mga asawa. Maigsoon ko din ni Kristo, doon na gid ay usahay, mga higala, mga amigo nato nga, traidor. Bisan nun sao ni mo og ayo-ayo, traidoran ka. Dili mapasalamaton sa imuhang gihatag nila sama sa maong buhaya. Maigsoon ko din ni Kristo dinhi sa to ebanghelyo. Dunay napo ka mga tao nga niduol sa tong Ginoo, mga sanlahon. Moingon ganitag mga sanlahon kana ba murag kagiron mga kamot ba nga daghan kayo mga nuka. Unya kuyaw kayo kung makagunit kanila. Kay posible nga, ikaw pod ang matakdan. Unya, ingon pa, kana ra ba kunong sanla,
hinay-hinay nga mahilis ang mga humok nga part sa imong lawas. So una, siguro mahilis imong ilong. Kanang imong ilong imuhang gipa-injeksyonan kay para to nga mutaas tungod kay pislat kayo. Kung sanlahon ka, mahilis na. Ikaduha, kanang kilay. Ang kilay nga sigihag ibot kay drawingan ng puduglain, mahilis pod. Ang mga dunggan, mga ngabil o mga kamot, inahinay ka nga mahilis. Sa una, sa panahon nila ni Kristo, once nga ikaw sanlahon ka, ipalayo ka sa mga katauhan. Di ka pwede mo duol, i-isolate ka, discriminated ka. Unya, maghigot ka og kampanilya sa imong hawak, magtiling-tiling ka, maglakaw. Nga naman, para mahibawan sa mga tao nga dunay kagiron nga nagpadong. Muna ang resulta, managa na lang ni kay kagiron ka. Matakdan minimo sa imong sakit nga sanla. So, likayan ka sa mga tao. Dunay na po ka mga sanlahon, nagpaantaw ni Kristo, unya naninggit, Ginoo, o Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintawon kami, nagpakiluoy sila ni Kristo. Ug niingon si Kristo, lakaw pagpahiling kamo sa mga pari. Nganuman nga mao man ay tubag ni Kristo, pagpahiling kamo sa mga pari, nganong wa man niya gitapion ang iyang kamot, nganong wa man niya gihugasan ang mga kagid. Pagpahiling kamo sa mga pari. Tungod kay sa ilang panahon sa una, ang sakit dunay connection sa sala. Ang sakit dunay connection sa sala. Nga kung duna gani kay sakit kana para nila duna kay sala. Sumuduol ka dito sa pari kay ang pari mo'y mo declare nga limpyo na ka, wa na kay sala. Pwede na ka mo apil sa mga katauhan. Ang mga pari mo'y mo declare. Muna nga ningon si Kristo, lakaw pahiling sa pari. Tungod kay mintras nga nagpadung sila dito sa pari, hinay-hinay sila nga naayo. Nawagtang ang ilang mga kagid, nawagtang ang mga nuka, nawagtang ang ilang sakit. Ug niya, dunay usa ka tawo nga nibalik ni Kristo, nagpasalamat ni Kristo. Si Kristo nahibong, nga naman, napo kabuk ang naayo, pero usaray nagpasalamat. Mahigson ka na ni Kristo, mao ni nagkapait karon. Kaya nga naman, daghang mga tao, di ka mao nga mo pasalamat. Di ka mao pasalamat sa ginikanan. Di magani ka mao pasalamat sa ginikanan, sa Ginoo pa. Labaw na, nga di ka mao nga mo pasalamat sa Ginoo. Kada gani nahitabo nako sa una, sa nagtrabaho pa ko, call center ko trabaho, iniguli nako gikan sa duty, kapoy kayo, musakay kog multicab. Unya, akong pahimudsan ang panahon, akong kuan akong kamot sa kanabitawng hawiranan. Pagkaman akong sandig ang akong agtang diris, akong bukton. Unya, matug. Ini kataod-taod, nay mo kalit og hampak sa akong dughan. Makugang ka. Nga naman, inigtanaw ni mo sa niana, nitunol di og pliti. Tunulog pliti ba? Kunya ang pikas kamot ga cellphone, kasoy mo ana. Na mga tao nga musakay og sakyanan, kunya pagkaman tunulan kag pliti, ihampak lang ilang kamot diya sa ilahang tapad. Musagig text. Ikaw po din taon nga natug, alimungawan, mutanaw ka. Muntan ako, unsa man ni siya. Pliti. Mao ba na isagto nga pamatasan? Why please? Pliti, palihog. Unya, ako po din taon nga nakugang, mudawat lang pod. Way reklamo, way yaw-yaw, way bagot-bot. Muhatag dito sa driver, Brad, pliti niya, Brad. Mudawat po ko sukli, akong ihatag ang sukli dito. Unya, ang nihatag sa pliti, nag-text-text, tagaan sa sukli ni mo, mudawat lang pod. Why thank you? Why pasalamat? Maigsoon ko din ni Kristo kung atong tanon daghan sa mga tao karon nawagtangan og kanang gitawag og basic manners, basic ra kayo nga pamatasan, good manners and right conduct. Nga naman, wa na kuno na sa mga eskwelahan karon, pero bisag wa na sa mga eskwelahan karon, dapat na sa pamilya, kay ang tanan nagagikan sa pamilya. Kana nagsulti nato unsa na ang mga pamilya karon, daghan sa mga pamilya karon dili ka mao nga motudlo sila mga anak unsay saktong pamatasan.
right manners, very basic kayo. Say please. Kung naa kay isugo, palihog. You see? But we're losing that one. Nawagtangan na taog batasan. Basic kayo na, pero nawa. Learn to say please, palihog. Ugo niya, kung pananglit, madawat na nimo ang imong gipangayo. O di ba ka, giservisyohan ka na, gihatagan ka na, say thank you. Diri sa to Ebanghelyo, usara ka tao ni ingong thank you. Usara ka tao nagpasalamat. Dagan mga tao, di ka maong pasalamat sa Ginoo. Maybe, that's the reason nga gipasinati punta sa Ginoo. Niining maong mga katalagman, tungod kay di ta ka mao pasalamat niya. Daghan ang manghilak, magampo, mangayog tabang, magluho dito sa Santo Niño, gikan sa pultahan padong diri sa tubangan. Tungod kay doon na pangayoon sa Ginoo. Pero sa panahon nga madawat na inila ang ilang gipangayo sa Ginoo, di na magampo. Disko na lang, inom dito, laag diri. Forget about God. Because we are enjoying life. Ako na ning gisulti gyud sa uban ako nga homily sa mga misa. Daghan ang mga hayahay kayo ang kinabuhi. Imong pangutanon, did you pray? No time for prayer. No time to thank God. Muna nga gihatagan pud tagkaron sa Ginoo daghan mga problema para makahinumdom ta. You should know how to say thank you. You should know how to kneel. Lord, sorry kaayo sa mo ang mga kapalpakan. Sorry kaayo sa mong mga sala. Dinhi sa unang pagbasa nato, dunay usa ka tawo pod, hari ini siya. Usa siya ka hari sa laing nasod, daghan pod siya kagid. Unya paghuman, nagsigi siya og gihatagan siya instruction sa propeta. Lakaw dito sa suba. Kapito, ka magbalik-balik ngadtong maong sapa, kaligo, balik-balik, hawas, ligo, hawas, ligo. Sa diha nga naayo siya, nagpasalamat siya sa propeta. Yang gihatagan ng propeta, ugasa, pero ang propeta wa mo dawat. Namugos gud siya, kung di ka mo dawat sa akong gihatag nimo pasalamat, tuguti ko nga mo palit og yuta diha sa inyong lugar. Importante kayo nga makamautang nga mo pasalamat. Kaya ang tao nga mapasalamaton, mas panalanginan sa Ginoo. Pero ang tao nga di ka mo pasalamaton, bawian sa Ginoo sa tanan nga naa niya. Hinong domini, di ganit ka mo nga mo pasalamat, bawian kita sa Ginoo sa tanan nga naa kanato. Di kita angay nga mo kumpiyansa. A grateful heart is a humble heart. Ang tao nga mapasalamaton, ang kasing-kasing nga mapasalamaton, mapaobsanon pod ug maunay ikalipay sa Ginoo. Kana nga klase sa katao mo'y kalipay sa Ginoo. Ug kana nga klase nga mga tao mo'y bubuan sa Ginoo sa daghan niya mga grasya. Usahay ang uban hatagan og kay gayunan sa Ginoo nga daghang grasya. Suwayan unsay ilahang buhaton, pero ang uban di ka mao mapasalamat mo na nga usahay bawian pod ta sa Ginoo. Maigsoon ka na ni Kristo sa katapusan. When we say thank you, when we say gratitude, dili na siya kutob sa pulong lamang nga pangutan-on ka, did you thank the Lord? Nagpasalamat ba ka sa Ginoo? And you would say, yes, I thank the Lord. O akong gipasalamatan ang Ginoo. But the question is, how did you thank the Lord? Giunsa nimo pagpasalamat ang Ginoo? Kutob ra ba sa pagsulti? Thank you, Lord. That's not enough. Moingon ta nga salamat Ginoo, kuwang kana. Unsa may pasabot di ay sama ni Naaman sa unang pagbasa, ni hatag siya. When you say thank you, it has to be accompanied with charity. Thank you without charity is nothing. Mura na siya basura. That's false. Ang tinuod nga thank you is accompanied with charity. When you say charity, muhatag pug ka. Daghang mga tao, kusog kay manugo. Pero di ka mao nga muhatag pasalamat. Tagaan ka og tamis nga pahiyom ra. Salamat ha, maura. Pero ang iyang grasya nagkalata og maayo, pero di gyud ka mao nga muhatag. Ang Ginoo kanunay nga naghatag kanato. Ang Ginoo wa magdinaw nato.
Remember this, when you say thank you, it has to be accompanied with charity. When you say charity, ang pagtabang pod ngadto sa uban, di ta makahatag sa Ginoo. Tungod kay ang tanan iya sa Ginoo. Pero sa panahon nga kita muhatag sa to mga isig katawo, kana nagkapasalamat na ta sa Ginoo. Charity, or rather gratitude, is always accompanied with good works. Ang pagpasalamat na agid nay kuyog nga maayong binuhatan. Words are not enough. Dili gyud na igo ang mga pulong lamang. Manindog palihog. Atong ipadayag ang atuang pagtuo. Nagatuo ko sa Dios samahan